istoryahan na to ang love life ni Sam. Uy mo din, yung katuyuan, ani. Uy, sabi ko color, di ko ninyo karon. Mo ba? Ato istoryahan ang imong love life karong ako'y love life. Ginoo ko. Sakit-sakit lang na sa ulo. Wow. Alam mo, ayaw na ko ninyo, boys. Ayaw na. Palihog lang. Muto ka, Pops, nga zero gid iyang love life karon, as in zero, wala siya on call, wala siya kanang DM, textmate, wala. Muto ka. Ay sa tanawon sa nako sa iyang matawi. Sam. Wala bagyog kay boyfriend or zero bagyod ang imong love life karon bisag hikap-hikap? Wala. Promise. Wala. Would you grabe ka naman. Would you imagine nga makaya lugar na niya? Nga from pila na ka months tapos santod karon wala pagyapoy ba? Barang dako kay barang naay mga lihim na mga relasyon. Lihim, why? Naay mga lihim na mga. So okay na, sige. For the sake sa atong mga listeners now. So si Sam naika-live-in dati. Oh, sige na. Pila ka years galin to? Pila to ka years? Pila ka 7 years to? years. 7 years. Then after that daw bay, wala na gid daw siya nakarelasyon. Wala na gid daw siya nakipag-kuan sa uban na. Bugi daw na yang wala na daw zero. Ako'y pangutana. And that's how many years ago na? Since wala. Nganong sa 7 years wala pa mo nakabuo? Gapils man gud ko, ga-hormones. Ano, contraceptive. Uy, tinood man, gapils ko. Mali, tama. So, nag-birth control sila, Erp. Nag-birth control. So, since nagbulag mo, pila ka years na? 4 na, mag-5 na next. Oh, see? Tapos, di ba? 5 years? Don't tell me na abstinence na wala. Uy, kinukaluoy pa paminawon. Mag 5 years na next year. Unsay dahilan? Unsay dahilan? Unsa? Unsay dahilan sa 5 years? Nganong 4 years wala pagyapon or wait. Or unsa may dahilan? Di, balik ta basics. Kani ba after wala may nanguyab? Ana, of course. Na ako'y mga naka-dates. A couple of them. A couple of them? Daghan. Ay, pero ang pangutana, unsay gakaitabo sa dates? Kanang getting to know you, mga ana lang man na siya. Diretso lugar. Sa lugar. Sabi ko talaga sa iyo. Uy, kasagala mong kaila, diretso man, bisag way relasyon. Oo. Uy, how I wish na ako ng espiritu asa man nakaroon uy. Sa dili di ka mo bigay on the first date day? Dili, I don't know why. Asa di ka mo bigay dito kasi ka 56, ka 180. Dalaga kay na uy, dili mo bigay ang dalaga dito. So, unsa ra ikapila pa nga dates day mga ika 20th? 60th. Pag makuha na gyud nako nga pure ang iyang intention. Ipaningot ko diri gila. How will you define a kuan? Si tawan ni. So ano pag-define og kanang wala siya pure intention. Naa siya pure intention. Saon? Kanang ma-prove na ko nga wala na siya laing ginacharcharan. Like mga ngana ba? Uy. Diba, alam mo, munang gusto lang ako ni ginatopic. Pang-intro naman nato ni perminti naman ni si Sam every week na ni siya na diri sa to. Ato na ni siya schedule every day nga na siya. I'm just asking because kung sa wala mo kabalo, siyempre mag-uban mo sa office. Sige mig-check niya. So sige na mo siya gina-question nga. So kanino ka bumabangon? Nescafe? Yeah. Kanino? Bumabangon ako sa mga luho ko, sinasabi ko sa iyo. Kanino ka bumabangon? Kung buto ni mong una-unaon, siyara or duha sila nga murag walay kuan ganap ang love life or deny nila nga naay ganap ilang love life. I don't know. Sa opisina duha sila? Silang duha, ang isa kay naamay
na may pwede ka ring-iring dito sa pikas nga office. Pwede naman sa dito. Gusto mo na kairing-iring. Depende sa budget o depende sa kuan pod turiring sa utok. Ang isa. Unya ang isa pod minyo naman to na may anak so na siya kuan kabilinggan. Pwede ra siya mag asa to nag-change og kuan? Katong kumilik. Katong kumilik medyo naglisod siya. Naglisod siya karon og unsaon niya maintain kay naamay kuan di man siya ganahan magkuan gyud move forward sa kanang didto gyud sa dambana na wala man na siyang utok. Tila-tila ra man iya. Oy. Mo ba? So anyway, so muna sige may question ni. So muna si may pangutanan ni Sam nga Sam ngano man nga kanino ka bumabangon? Kana bang when you wake up kana bang unsa nimo pag-inspire sa imong kagalingon? Ana ba? So muna sige mig joke nga dili ni tinuod nga kon bay. Ako lagi kay nagini sikreto. Nakita po na to nga marag happy pud siya sometimes kuan gyud niya pud ba ganahan siya mo lihok pero sige daw be. Tubag. Kanino ka bumabangon Sam? Happy man sa gid ko, okay. So mo ni siya. Kabisi ba ginoo ko. Gapilit-pilit ang akong camera na ulit dahil yun pilabay ko man internet. Yuga imong router. Naulit sa akong router, ginoo ko pasaylo. Anyway, so okay, mugi na siya bitaw ba pangutana para kanino ka bumabangon. Yes. This time gabangon ko for myself kasi nagsugod-sugod manggud ko anang mga nagminyo-minyo ko no naglive-in murgi angayan. At an early age of 17. So aya pa din ko naka-realize nga naman pud ay ko'y mga pangandoy. So mo na siya, mo ang ga-drive sa kuha karon. And of course, my family. Murag, it's time nga mubawi ko sa ilaha sa ginagmay kay sa una kay kanang isang tuka man ang among pag-live-in. Ang may problema pagkaon. So mo to siya. Sa murang edad. Naranasan ko ang hirap sa buhay. So ana man ang peg. Si Manny Villar man ito ka storya. Ay ako like clarify kay wala ko kabalo ani nga story mong good. So nag-live-in ka to the point nga give up nimo tanan imong kuan para lang sa love. Murag give up nimo imong happiness para ma-happy ang imong partner. Yes. And then you think na tanan ni forever na gud ni ana lagay imong gihunaw-na. Yes. Oo. Kay pag in love man gid dili nimo ma-imagine mo ang self nga wala siya. So para sa imo forever na ni ana bitaw. So wala sa ka nag-search karon. Wala man pod. Kung naa lang so entertain ana pero tan-awon og asa mo workout pero so far wala pa yung pakilig sa ako ang intil. Ay sorry. Wala ka pakuro karon sa mga kuan sa ako mga kalamnan. So mean to say katong imong na-date nimo after sa inyong panagbulag. Asa mo sila ni pasar? Nasapon man gud na ako. Sumuni siya. Atong sa una sa tanga kiki ha. Ay tago na lang nato siya sa pangalang DSWD. DSWD, okay. Itago na lang nato siya sa pangalang DSWD kay sa city siya nga DSWD man ka trabaho. Ana. Lami na gito actually, gakakita na unta nako akong self nga sugtunan nako siya. Pero niabot gid sa point nga nakuha nako yang cellphone. Wala siya kabalo day ko sa di ay sa yung pagkuha nimo sa cellphone katong diring dapita sinasabi ko talaga sa iyo. Pagkuha sa cellphone katong tulog siya? Katong tulog siya nimo nakuha yang cellphone? Nag-money na ana. Dili nag-money man ang mga friends si and everything. So ana ang peg. Iyang gikuan niyang phone sa kuha kay basin dog mawala niya. Money naman kaayo ana. Wala siya kabalo lagi ko sa Pasko. Sumoto na extend na dayon ko sa CR. Gi-check man dayon ako na ang messenger. Kadjod lang anong niabot mo sa level nga kabalo na ka sa password ay hatag ang cellphone.
So nanay, Wala siya kabalo nga kabalo ko sa passcode. paano mo nalaman? Saka, Ay ako pasad, mangtas di ako diri. Mao ka lagi. Sinasabi ko talaga sa iyo. So wala ka kabalo. So dating pa ni nga kuan. Yeah, dating pa mi adto nga panahon. So ibig sabihin, bet na nimo siya physically, bet nimo siya as a person. Nalang kayo nabasahan. As in. So nalang kayo nabasahan, ana lugar. Oo. Then kanang ang ilahang mga cheka kay gahulat na lang sila to each other nga magmet, ana bitaw mga cheka. So imong ihatag dito. So imong gi-confront lugar, imong gi-confront nga unsa ni akong gi-confront sa iyaha. Tapos ni-amin siya ana. Kano sa pasad mo tugan ng laki? Sige, pangutanon ta mo. Kano sa ba mo gatugan? Simbahan. akong sala. Kato lang. Oo, sige. Mo na akong kaulitan sa inyo kay bisag naa na may dibiin siya. Dili man mo gatanugan. So ni-deny sa lugar, ni-deny siya nga dili wala na to ana. Wala ra daw to. Kauban na daw so meaning to say, lagi daw mauna siya. So ni pursue gyapon sa imo or wala na dayong kay ka naman sin. Yeah, actually, ni first pa siya din gina-try na ako nga okay kalimtan to nga pero wala na. Nika-toxic na dayon din siya pa dayon ay gana nga dili na mo chat. Siya pa ay gana dayon nga na bitaw. So ako nang gingig stop. Okay. So wala gyapon to nag-uyab, wala. So dating ra gyapon to. Yeah, dating nga gyapon to siya. Asa nalibok ko. Kani siya nga lalaki after ni katong 7 years nimo? After na. Okay. Yes, after sa 7 years. So wala na dayon ka, wala na kani. Ang imong ka-kompetensya babae. Napada yung duha. Saka ano na po ni pasar ang next na po lalaki. Kompetensya na ko babae. Ang next sa lalaki ano na po ni pasar. Ang next is kanang ginakaulaw ko niya. Paano yun sa man anong sample? Kanang SBA manggod siya. Abi na ko nakitaan ni ang baowa din. Wala siya. Ano kay Sir Popi? Sa FD, unsa mo duha? Religion. Okay. Ang Seventh-day Adventist siya. Pero pag sugod ka, pero siya nga LGBT ka. Pabalo siya, of course. Dito din mo sa 8th day. And I don't think nga dating tong amwa kay feel ako lahiyang yang intention. Pero storya ra niya nga genuine lagi daw, pure daw iyang intention. Bot nang gini niyo boys. Sis boys. Storya ang girl. Kadyo lang, sige. Continue lang kay later mga tanong mo. So wala na po to. Then ang third guy. Ano nangyari? Ang third guy is naa siya ka-iring gyapon. Basta ka-iring lang pero di gyud ka relasyon. Ambot lang, wala ko kabalo silang iring-iring nga ka-iro-iro na sila ko umangay. So nasapnan gyapon nimo sa text? Dili nasaptan ako sa iyang friends. Na nag-ingon sa ko muna siya. So gi-confront gyapon nimo nga ingana. So ra diretso. Sige, papili gyud nako siya. Sige, ana. So wala siya matubag. Then pila din ka days din nabalaan ako dayon nga nag-uban na sila. Okay, go. Pero ang kompetensya nimo tong larohon babae. Yes, girl gyapon. Wala ba ka wala pa na ni sanib sa imong unahon na nga aksepong ginako ang fact nga pildi gyud basta babae akong Paris. Ang akong kakompetensya. Oo, oy. Dawat na nako diretso mo bitaw nang dili na nato pa tason pa ang storya. Go. Ana ra. Okay. Dawat-dawat ta diring dapita. Laba kay kakabantayan nga okay pa sila tapos pag nagaling unsay kasagara din after or nimo mabantayan kay mapadulong na din sa way klaro. Ma-feel man ako manggod, ma-feel po na ako ang intention po sa guy. Unsay kasagara days after, weeks after or months after? A month at least. So nanay kissing ana. Yeah, nanaw.
Pero dili po sa first day, ha? Grabe naman. Sa second. Dili po. Tama ka. Naki-question. Dili sa kissing, naaba mo yung mga topic nga sexual na gyud ana kanang nganong para mahibaw ani mo nga ay na interested sa ako. So sexual na ba ang inyong mga topic? Yeah. Dili pa diretso like sa mga second week na, mga third week, mga ana na. Pero siya ba ang gauna or ikaw ba ang gauna ng mga topic? Dili ko gauna yung bakulang awkward mong gani. As in ang tinod dili ikaw. Sinasabi ko sa inyo, oo, Maria Clara to. Pero lagi Ay, Maria bitaw, boring Clara kayo ko as in kanang old school magud ko. Kanang old school. Lagi. Sorry. Sige, old school ka pero siya okay. gauna. Yeah, we got it. But imong gina-answer, di ba? Ang unsay mga question sexual, di ba? Dili dayon diretso. Like kanang kwan pud kanang hinay-hinay pud. Kay kung feel ako. Kay ko feel man good na ako man good. Kung diretso po dayon kung answer siya ang ingana kay murag na dayon mahitabo murag for the go na gidayon. Ikaw man kay mo sa din ka pag magstorya na mo gingana no. So may tumungog tinguha po di so di mo gusto nimo nga wala pa dayon sa jinisya. Ano diretso na nato ni humana na nato ning conversation para makaadto na ka. Bitaw. Akong naibawa na what you attract what you give is what you attract. Kumbaga, basin siguro nganong sexual kayo ang imong mga partners ni mga murag dili kaayo siya masaligan kay sexual ra ang ilang at sa tawag kana at sana inyo ilang intention because mo pod ang reaction nimo mo pod ang murag inyong connection na dayon dito na din mo paingon sa sa sexual topic. Kumbaga, kay curious sila, unsa ka, pila edad sa bao, galangoy-langoy ba ning bao sa or hindi ba na siya sa pan. Ngay nga na, mga dagan kaayo nga, I know nga kung i-feed na nimo, imo nang ihatag diha, labi na sa mga babae pod ha, it applies to all the girls. Imo nang ihatag sa ilang sexual something nga dili pug ka ma-awkward ana, then ila na i-continue og feed until such time gamay ra kay mga lalaki nga sexual ang topic pero sakto ang tumong. Gamay ra kay na siya nga mga lalaki, gamay ra kaayo ang chance ana. So yung pasabot di mo gusto na ko nga kung gusto ka nga sakto nga lalaki imong madangpan katong sakto nga place, sakto nga istorya, sakto nga That's what I've been doing. Dili may gudeng ko diretso ga feed by as dili diretso pero 2 weeks mangiga lang. Okay na. 2 weeks ako lang to na ano okay na ni. So mga naminaw sa radyo, cellphone number 0917-328-1392. Again, 0917-328-1392. Ang gusto kong phone dito, Drigawil. Okay, muna. Tapos, Cassandra. Si Cassandra, medyo active siya. Uy, nawala siya, no? Nawala siya. Nabalik na huwag ka. Sabi ni Cassandra, Babakero? What is? Okay. Babakero, what is that? Just like yours, Papa. Nakita ni Babakero ba nga, uy, sa man atong kwan diha? Tama. Unsa man ang atong bao? Pero alam mo ba, sige, question lang okay. Siyempre, di ba? Like I said, sila ingon ba nga, concern kita sa atong mga mental health da sa kwan. Malipay ko nga, uy, nanay mga love life, mga kong mga staff. Iyon lagi ko nga, kung maka-love life ka, sige, ako'y sponsor sa inyong first date ninyo, ano ba? Sama nilang sa to sila Sunny J o nagka-love life na. Di talawa, di, kung kayo ka nang ganahan kayo sila mo kwan. Ganahan kayo sila mo trabaho. Kung makauya ba ka, Sam, if ever in the future, imo bang ipaila-ila dia sa office? Nawala man si Sam. Si Sam nawala siya. Kasi naputol na yung internet o nalubat na. Naman di ako. Ako ba siya? Ano naman siya?
Wait lang. Ganun. Ay, nara, ayun. Ayan, can you still hear me? Ayan, Yes. sinasabi ko talaga sa'yo na mag-ugo sa kabukiran. Uy, ginoo ko pa sa ilo ang inyong ante. Wait lang. Sam, if ever, pag abot sa panahon, would you carry your boyfriend din sa office? Carry. Dadun man. Dadun, di ba? Carry. Dili siguro, mga ka na sigurong 10 years na mi. Why? Chai lang. Listen kayo, ako din siya pailalago din sa inyo. Dili dahil mi magkuan workout, basi digdali ra chai lang. Sa ulo kayo no, di ba? Ang babae makauyab, iya man gyud na ipailaila didto para mabantayan namo, para among makilatis. Ano man gyud na. Ginoo ko. Sa tanan ako gitrabahuan ng opisina, Ginoo ko, mamatay ka sa kabuli sa dagat. Ay, grabe siya. Ginoo ko, mamatay ka gyud. Grabe siya. Kami pasad. Dili man gyud mibuli. Di man gyud mibuli. Ang amo raman nga kuan. Weak, mga protected kung weak ka. ang imong kuan lugar, kay mga satanason. Ihatag na lang nako ang pangalan ni Marilyn. Try lang. Nganong naanhaman ako akong asawa diha. Nganong ako mang napauban diha. Unsa lugar? Di mi weak? Weak gyapon ni. Tama. Pero ngano man? Di ba? Ngano na may gaaway da sa imo Sam, na may galasong. Ambot sa ilaha karon diri uy, nga unsa man ni sila uy, unsa ba ilahang hangyo karon sa kuha murag. O kadong release daw sa paluwagan, ako magong nagamit, pasensya na. Si Karen uban niyang bana diha nauban niya. Na mga asawa naman sila. Na may uban diha na sila gipanghawiran. Pero nganong na dalaman si Kwan be, nagdala man gyapon si atong migo nga driver be. Na ni ana malagi sa opisina na pailailam gyapon. Hi, ana ra gyapon. Tubag. Saon man na siya pagtubag uy, kanang magkasanaon na lang gyud ko sa inyong tanan. Okay naman, happy mapug ko sa inyo ha. Kanang support ko sa inyo ha. Kanang Ginoo ko. So pasayloan lang ka namo kung di mo mapaila-ila lugar. Sige lang, kanang i-pray na lang ko ninyo nga na ako'y mapaila-ila sa inyo. Kay basin mo mong guna ang dahilan mo nang dili nimo isaba karon basin naa ka kay naay nagingon dani ana siya lahi ra gyud iyang smile kung pangutan-on mo rag in love man ingon si Joe 11. Tanawa. What's daw? Lahi ra gyud daw ka kay smile ningo kay in love daw ka. Basin dili lang nimo. Uy wala oy promise wala as in. Wala gyud ay. Mamatay? Wala promise, wala gyud as in mamatay. So, ikaw karon more on physical pa ba gyapon nga? Kailangan tall, what do you mean more on physical? Wala ko kagyat. What's more on physical? Tall, dark, and handsome pa ba gyapon nimo gipangitaron? Dili na gid kayo actually gid ga matter gid sa physical. Wala. Gusto na lang ko nga number one gid peace of mind. Kana bitawng feel ako secure ko sa iya ha. Kana dili ko kailangan magunahunag nagunsa siya. Security guard. Trust issue manggod. Pasensya na. I'm currently in a stage where I charis lang more on self-preservation gid ko karon. Self-preservation. Yeah, self-preservation. Sorry. So, kung na yung mga yabron, so di na kayo kuan. Di na lugar kay ka particular sa physical appearance? Dili na. Actually, ang katong last na ko naka-date, Ginoo ko, makasaway gid mo sa iya ha. Asay nga pabaya siya siyang lawas, pabaya po siya siyang nahong. Kabalo ka kung kinsa ka sinasabi ko sa iyo. Kala mo. Tengap lugar? Ay, sinasabi ko talaga sa iyo. Nala siya sakyanan. Dito ka na daot sa sakyanan. So dito ka na daot sa sakyanan.
Di magud ano mo siya consistent maguto siya maka-chat sa kuha bisan dili kayo ko ka nang reply sa iya ha. So mo to gipagbigyan ako siya then go let's try this out. Yeah. Napa siya ganang magbinuang animal siya na ulit ko sa iyo atensya na. Wala. Ay, Ginoo ko. Nay mo ingon Sam nga wala daw straight guy na ma-in love sa inyo ha. Ano mo reaction na? I don't know lang. Kanang straight mong gusto ang ako ang 7 years. So eventually, late na niya na-realize lugar? Sa mukha. Ha? Oo. Straight ang akong 7 years. Pero gipulik, di ba gipulik ka sa babae? No, nakigbulag ko sa iyaha. Then 8 months or 9 months after sa mong breakup, naka-uyab din siya bae. Di ba? Mura gyapon istorya ha. So Mura gipulik ko gyapon di istorya. ay. Babae ra gid ay gyapon ang makaharang sa Uy, at least na lang dili pareha sa kuha sa lugar. Ana si Kids. Ana kong asawa Dolburn sa kagwapan niya. Lisod daw nga walay mag-iring-iring o wala siya'y kauyab-uyab karon o tanawa. Huy, Ginoo ko murag flowering kayo. Sir, send me your GCash number. Akong bala sa iyo. wala lagi. Kay uno-uno Wala. nimo ang mga tengap galing ang mga yuya. Grabe yung mga bayo. Kanina nun si Sam nga naitsura, wala na noon. Kailangan ba gid straight, Sam? Kailangan ba gid straight? Ha? Di sa kagano. Ay, wala man pud sa ko ang kuan. Siguro dili po. I don't know, pero sa mo amanggong sa mo ang community mo gud wala man puy gay nga mopatol sa kuha. Wala pa. Wala yuya pa? Wala sa gyud na siya nahitabo man. I don't know. Gani. I'm not even sure. Lagi, imagine this. Isa ka macho, pero deep Macho. inside, gay siya, na-reveal niya sa iyang family nga gay siya, pero macho siya, mayo kayo siya nga tao nga murag idol pa gani sa mga lalaki uban. Pero Okay. niya, nakitaan ka niya sa kagwapa nga pareha po gyapon mo na ibao. Talong na imong baon diha. Sa mukha sa Magdula bao. mo sa Pokemon. Sa maginang bao. Magdula mo Pokemon. Sa mukha oy. So, Siguro imagine that, makaya ba na nimo? Siguro. Yeah. Siguro. Wala man ginapili ang love actually. Nax. Wala na pili ang love. Wala ginapili ang love. Ganon. Now, another one nga gusto I'm na not ko closing any i-imagine. doors if ever, di ba? Kanang, Okay, Kuang- speaking of not closing any doors. Ha? Imagine this. Ganahan ka siya sa imo, sige text sa imo, sige chat sa imo, pwede daw kaniya nga kuan ipaila-ila sa ginikanan pero normal lang siya nga babae. ay, oh my God! Oh my God! What No if- to kabebe tayo dito. What if lesbian siya, yogmoch? Oh, what if na siya pagkaingana gamay mo nang na-attract siya sa imo? I don't know. Uy, simba ko. Diyan lagi kataman, sinasabi ko talaga sa iyo. Uy, ginahita mo naman na saunan ako, ikauban nga ingano, galaparohon ko sa iya ha. Yan naman. So yung ka, you're not opening your doors but you're closing your doors. Sa katumang kuan, katong mga kuan ako mga, Sinasabi ko talaga. Hindi ka kasabot no sa imong mga answers no, di ka kasabot. Dili uy, kuan ba sa mga katong imong ingon nga mga gay sila or they are biased pero dili sila kanang obvious nga pagka-gay, like dili sila feminine ingana, pero sa mga babae na ay sinasabi ko talaga sa iyo dahil I'm allergic charis. Allergic niya. Gwapahan sa gyapon ka, crush gyapon nimo. Simba ko, wala gi ko nakita nga tumboy nga akong sinasabi ko sa iyo nga ni kuan ako orgasm. Huy, simba ko Sir Poppy, uy, panalinginis sa taon niya mga pamulong, uy, Ginoo. Yo, gipangalalangin gani na what if Ah, kana gipana- din ang kuan kay ang babae para bayagin sa lalaki na what if Ginoo ko kana na babae ang man ko, gyapon sinasabi ko talaga, Sir Poppy, sinasabi ko lang. Naalang gi ko'y pataban, ana man na siya. Unsa na nay mga nahay nimo. kuan. Lalaki man sa siya, Buy one kay take one yung promo siya. magidi ako Uy, ikaw ba nag-identify sa siya as a boy? Unsa man ka? Okay, identify. So trans man lugar siya ato pa. Mm.
Di Ginoo ko lisod man gyapon no. Uy kanang malisod gyud kanang so ini-imagine ko pa lang ay yung mga kinason ay Diyos ko. ang imo kay si Pokemon sa Pikachu. Ang siya kay Squirtle. Yes. Ambot mo sa Poppy kay wag ko kaget sa imong joke. Squirtle, ingon gid si Cassandra. Squirtle. Squirt Si Squirtle, B. Grabe na ako singot ha. Sinasabi ko talaga sa iyo. O sa mo skincare, Sam? Sa na kang skin? Sa mo Uy, skincare? Buyag, salamat. Ha? Skincare? Saliva. Wala. Ako lang, prayers lang. Kanang magsigig ampo, magsigig simba, charis. Dili ta magsigig panghimantay sa tong silingan, ana raman na siya. Ana ra gid na siya. Dili ta magsigig panglibak sa to mga katrabaho, ana charla. Pwede. Sakto sana siya. Ganang kuhan ang kuhan. Oo, ana raman na siya. Di ka magpa-stress actually. Kanang just do what you love. Ganon. English lugar. Ano lugar? Ano man na siya. Pero actually, napag yung mga gamit gito. Yan ang mga usual gid nga mga kuan. Number 1 is hygiene, of course. Let's always wash our face every time we go to bed. Ganon. So, labi ang mga pakighilawas wala gipangita sa imong lawas. Ang mga pakighilawas lugar, Ginoo ko. Wala pa man ako na na-imagine karon. Kay di ba nag-ingon na ba ako sa inyo ha? Dili pud active ang ako ang sexual reproductive organ. It's because of my hormones. So wala lugar kung na kayo makita lugar nga mga na sexy, naka-brief, mga nga. Di lugar ka ma-turn on, wala lugar na. Wala sad. Oo. Kanang gay-pray na lang gid nako nga Lord kanang ilayo ko ani nga mga temptation. Ug dili man lang ni ama ako ana lugar. Ana po, oo. Ingana na lang. Ikaw ko rated SPG gid kayo ni nga chika. Abi ko magbuutan mo diri. Butan man mi. Lagi. Gusto na ako. Sa di ay ni. Gusto lang naman ma-learn ng mga So, sige. Kaya magsiging ko na society din eh. Ikaw bitaw. My fellow trans women are, yes, kabalo sila nga, ingana gyud ang gabation basta kanang you are on hormone replacement therapy. Mo na siya mong tawag kung iya ka nang ga-transition ka. Feeling as a transformer. Pero feeling na ako kay murag akwan na mga kanay imong tinubagan, murag playing safe lang na imong tinubagan. Char, nabuwang man mo. Hadlo ka ba sige na imong mamagpapa na minaw ana. Feeling na ko. Ay, Ginoo ko ay aside man pud gyud sa dili pud ko wagan tungod sa akong hormones. Guys, gasto kayo ang laki. Uy, mo demand imo pang kaimnon. Ginoo ko ayan imo. Hago kay ma'am. Sige, diri ta sa tinong storya. Mo bitang niingon ko nga hago man di ay, lisod man di ay kay biyaan ra gyapon mo sa babae. Di paglaki na lang mo. Babae gyapon inyong pato. Lagi. Hago man ang lalaki. Ori akong istoryaha makagasto ra gihapon ta na magunong tao Ginoo ko. Magpari ko og mauman. So, at least atong ipaklaro nga pwede ra gid happy brad. Ang usa ka tawo brad nga walay love life. Pwede ra gid siya ma-inspire mo maningon pud unta ng mga single dira uy nga wala sila nagapasok pangita lugar og katimbang sa kinabuhi. Ginoo ko. Tabangi sa siguro ko ninyo og panalipod aning duha diri ka mga satanas. Dili man. Dili sa satanas kay ano. Concern lagi si Consi sa imong mental well-being. Concerned siya. That is why ang iyang nakita lang which is usay di po ko ga-agree po nga love life ra pud ang makapahappy sa usa ka tawo. So nakita lang niya nga love life ang number 1 man gyud na nga ganyan na din kagkuan kay di ba? Pero I'm sure Cons napud lugar lain nga mga reason nga makapahappy sa tao which is naman po tao nga single blessedness for the meantime or for forever pwede ra pud. Single blessedness, blessed na kay sila bisag single sila, wala na sila kuan nga makaanak pa sila, wala na sila kuan nga wala na ingana
Pero for the meantime pud ang uban pareha ni Sam siguro what if for the meantime sana muna ang iyang feelings sa iyang self na ganahan siya dagan siya kwarta dagan siya ma-save malipay ang mama iyang ma-Jollibee dito sa Bukama adto sila sa 7 Seas ana True. Kwarta lagi makapahorny na ako karong panahon na. Uy! Ay, Ginoo. So right Hindi now, naman po yun. so right The word now, love walay man ka po kuhan. is very general. You can get love from your friend, you can get love from your family, everywhere, di ba? So, yeah, sa inyong samot na sa inyo guys, sa office, I am, yes, more than. Sumangil, dugay ra man ka gusto mo balik sa peso office kay di ka gakalingaw sa. Uy, kakalaga, chika kay kadiro. Paghinom. Muna check nga di ka. Sige, mo hilak ba ko atong podcast na try lang. I'm thankful kaya kay kong, you know that, super. You're the best boss ever. Nasabi ko talaga sa iyo. Basta kay 1.5 man kahangapiran sa ni Karon. Ako lagi na apiran. Ako lagi. Ano yung Sir Popigay ni na 1.5 do apiran sa Pero kanang installment. Pero timan ni last na ni mo. Ikaw ra diga pa magputol Sir po. So ko mangay nimo di na ta friendship. Alam mo, ugma ka lang. pero until na di gyud po ko convince na wala gyud. Master po. Are you convinced Pops nga wala gyud say ginatago sa tuwa na convince ko nagtana ko sa iyang mata natanan ako iyang lisngag ngayon pag anaana wala man naglihok. Wala naglihok. Kana iyang pagpagwapa-gwapa na agyunay someone pero basig minyo. Ana ba? Uy, actually naabiya unta ko'y makadate na nga na minyo siya. Tanawa. Ikatais ako diretso. Gatchat-chat ni as in abi na kog siya nagyud ang answer sa akong mga panalangin. Lobby. Wala. Siya na po yung nag-ingon sa kuha nga minyo po di ay siya. Animal kayo. Wait. Kanang sa ana nga kabalo siya nga LGBT ka. So siya ginasulti sa imo nga I'm open for to having Dili man sila diretso cons kanang dili sila diretso mo ingon og kanang muna sex something kanang magpakuan pa sila sa mga mag-care sila sa imuha kanang inga na ba mga sweet things nga pamuhaton nila sa imuha nga pura ka gina-person nila inga na ba nga mga signals bitaw. Pero kabalo ka at first nga kabalo na siya at first nga na kabalo sa kong tingog pa lang daan kada ko na kong tingog. Kabalo gid siya diretso. Mutugan man po dayon ko diretso. Kasagara ka lang mga chat lang lugar wala pa yung mga video calls. Gatugan gid ko diretso. Kay lain man pud sa feeling butang na to basig na ma-fall siya sa ako di ba? Then ma-disappoint na ko siya. Maglain pud sa feeling. Lain pud guilty pud bi ana sa ko ang part kaya. So man gatugan gid ko diretso sa ilaha. Wala sa iya kay as in kanang grabe among exchange among convos, mga sweet things, update to the max. Wala mga extra. Sa pwedeng nga nitugan din siya nga naa siya anak. Then kung adi ay so amin ako okay ra to kana na ako'y anak kana chera. Kung ay single dad ko lovely na ni maglaban ra ko ani. Ana kipag-check kaniya ka ang asawa okay. So na feel gini nga na change ako mood. Baka itong gites nya baka okay ra sa imo nga mopatol ka sa minyo. Muraging ana. So mo to siya kanang garespeto pag yapong coach chat niya until na feel pud niyang murag kanang wala na koy gana. Siya dinil pud dayon kay siya ga-reply until ni stop na gidayon ko sa iya. Mo to siya. Ang sometimes manggod ako nakaagi ko ani nga sometimes ginapakuan na mo murag naay manipulation in a way nga ang diskarte sa lalaki is kung imong ihatag tanan ang imog yung tinuod and then matanggap sa partner which is good para sa amo na murag ginakuan lang kaniya ato nga be okay ba ni siya kung masuryahan ako niya murag okay ra ba ni siya nga mahimong kirida ana ba kraging ana ba pasensya siya kay dili gyud okay sa kuko gyud na panganduya and the thought nga makabungkag kag family or the thought nga makahatag kag kagubot sa ilang pamuyo ay sinasabi ko sa iyo magpuyo kog malinawon so parang dili ayaw mo na dili ay feel ako kay siya nga disrespect man good sa girl pero aminin mo gwapa imong feeling kay
Bisag minyo siya. Ay, actually, yeah. Actually. Diba? Actually. Pero I don't need that validation, ha? I don't need that Which validation. goes out to all the girls and baby girls diha nga LGBT na to nga mga sisters diha nga ayaw gyud mo pa kuan anang mga grabe kay flowering kay tanan nga murag I know nga pagwapa gyud na ninyo nga ginakuan mo nga kana bitong ika-proud pa nila sa ilang mga friends iingon nga mo ni siya kirida siya then sponsor kay ang iyang laki sa iyahang murag feel gwapa kayo abilang ninyo gwapa mo pero actually katong mo patol og mga cheap at the end of the day option ra gyud yapon ka you're just a fantasy and for temporary gyud ka Nax grabe kinahigala sabi ko talaga sa iyo so mo nang ayaw na lang yun ana ayaw na lang misi ba kanang self-worth man pud gyud yapon na siya tanaw gyud mo you are worth ngay question gikan sa kan imong brother kung ang minyo ba mupatol sa isa ka LGBT matawag ba sila og straight? Yeah, I think so. Yeah. Anong question ulit kung mupatol ang usa ka minyo nga straight mupatol siya sa LGBT matawag ba gyapon siya nga straight or LGBT na po or siya? LGBT na po siya. When you say LGBT man gyud umbrella term man gud na siya no so dagag varieties luag kay siya nga term varieties ayun siya varieties klase-klase siya nga species charot lang sinasabi ko talaga sa iyo pero kung imong pasabot kung ate na siya no tama ba Juanito ay si Juanito okay samo kay Sir Juan kung imong pasabot Sir Juan ipatulugar siya sa ako which is I am so feminine. Babae ang ako ang I am girl in thoughts and in heart. Ana lugar. I don't think so. Kay siguro he's sana siya pag English Iyan panano sa ako babae ko. Kamukha Kanang nana ko sa ano bitaw. Nana ko dito nga kuan. Ginoo ko babae pa nanaw sa quad, dili siya gay. He is straight. Siguro fantasy lang yun niya nga pag mubuna siya, naa siya manobela. Ay. Sabi ko talaga sa iyo. Wala po ingon si Kibbs, wala po ni sulod sa mo Sam nga mag-try ka og foreigner para mas-sex change ka. Afam, parehas anang ginabuhat sa uban. Unta dili ka ma-offend, mo na kung gakakita. No. Actually, daghan kayo nagkuan na sa kuha. Actually, guys, that's the dream. Relationship ko og afam 2 years me. Tanawan ni siya lagi. Naka-relationship mi ka 2 years me. But sa 2 years wala siya sukad na kani diri sa Philippines. Wala siya sukad nakabisita sa kuha. But I can say our love was serious. Kanang kuan ba kay gapadala siya sa kuha, ga-support siya sa kuha. Pag moingon ko nga kanang wala na koy hormones, kanang magpadala siya kwarta sa kuha kay support gid kayo siya sa kuha as in kanang typical siya nga afam nga magpadala sa imuha. But niabot sa point nga nikalit lang siya kawala. Ambot niya asa siya na ulit ko sa iya. Na-COVID siya. Tapos wala nag-oxygen na wala na matabang. Single dad ba yato siya? Okay, dito siya nadala sa public hospital. Actually ano to siya sa mukha ninyo iga panong lumuha yung pingono. Try lang. Actually kuan kanang pila ka kuan murag mga pila ka months nakakita siya girl dito. Nagyap na ay anak. Ay, dito na. Alright. So, anyway, yan lang. 9 na. Sa among pagbalik atong letter for today. Ayo sa hawa de Sam. Kaya ni mo na. Naminaw mo sa 95.7 Radyo Lampornas. Letter for today or for tonight, yay. Musunod na.